presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na sayang kaagi ka doon? Nakining sa kalalaki nga taga Valencia, Carcar City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Jay. Congratulations, anak! Sa katapusan na human ka ra gyud sa high school. Congrats, Jay. Salamat ninyo, ma, pa. Yuji, congrats! Salamat tong. Oh, naunsa man ka do? Nganong naginuktok man ka, ha? Naguna-una lang ko, ma ba? Pobre kita. Lisod kayo ang atong kahimtang dinis bukid. Unya, unsa may plano nimo? Muadto ko sa kong amigo, ma. Magpatabang ko niya nga makasurog trabaho. Timing kay bay, kaya na ko'y kailangan ng hita og trabahante. Asa man bay? Sa syudad, Unsa mang trabaho bay? alsa kag kuan mga sinak ko. Bisag kung saan lang ba kay tindahan maguna. Mura og boy, bay? Aw, ana gyud. Tag 200 ang adlaw pero libre kaon. Saman, mo trabaho ka? Oh, sige bay. Oh, trabaho ko. Manangis ko nilang mamagpapa. Sigurado ka mo trabaho ka dong? Oh, ma. Unya, basig dili ka makagwanta ha, kay kapoy man ka ng trabaho ah. Ako lang agwanta mo ba? Ala, sige, ikaw god. Yang, Yuji, Oh, dong, unsa man? trabahoan mga kuya no. Oh, nganom day. Palitay ako cellphone kuya. Sige ram. Magtigom ko aron makapalit kong cellphone mo. Salamat kuya. Salamat ang giyabi ng kumahuman. Hakot sa mga sinak ko na isubo ni ate. Te, Kung mahuman ka diha, ihatod niyo aning usa ka sako dito sa pikas tindahan ha. te. Gabi na trabaho. Ako lang ginigatosan. Handog nga makatigom ko o makapalit kong cellphone sa akong manghod. Dali, eras panahon eh. Walang ibaw eh. Tulo na ako kabuhan din sa akong gitrabahoan. O nakatigom sa ko. Manang hidi ko sa kong amo nga mupahuli ko. O ako sa palitan ng cellphone ng akong manghod. Kumusta man mo diri, ma, pa? Na okay ra dong. Pero gimingaw kaayo minimo uy. Mingaw sa ko ninyo, ma. Maugid dong. Mingaw na kay minimo eh. Kausad pa, gimingaw sa ko ninyo. Nadigod da para ninyo. Ay. Salamat dong ha. Tod, hindi ako manghod. Tara kuya. Naram di ka diha. Kayo. Dira nga kong gisaan mo dong. Ha? Da, cellphone? Kuha na kuya? Di ba ako makang gisaaran nga palitan tagang cellphone? Oh, Dira, mauna niya nga kong gisaan mo dong. Kuha na yun. salamat kuya. Yay! May cellphone ako. Ha? Dili na ka mo balik sa imong trabaho? Di na ma, kay kapoy kayo akong trabaho dito mo eh. Di ko magkagwantang magsigig sa mga sinak ko. Amay ka maayo dong kung mo-apply na lang ka og mga mall. Di ba ka ng fast food? Nagunaw na bitaw ko na pa. Pero naam ko na dagang mga requirements ko. Wa pa ko ikalukat. Sabay plano ni mo ron. Ako dong suroyo ng akong amigo. Masig na siya kaila nga kasudlan ako trabaho. Ano may pahawa may taong kasi mga trabahoan eh? Di mo kaya ba eh? Bugat kayo mga sinak ko nga akong pasanon kada adlaw. Di mo kaya sa kong lawas. Mo ba? Nya, nangita kag laing trabaho ron. O lagi ba? Masig na kay kaila diya ba? Kana sa trabaho nga di bugat. Namo, rag dili ka makakita og trabaho nga dili bugat ba eh? Kay
Kamay ra magkagrado. Mausap lagi. Ay, may kay maayo musur lang ang nagka-construction. Ha? Yeah, adto lang ka sa kong gitrabahoan. Maayo ni kay Dolra. Narmas good na lupi. Oh, maayo pa ba isa? Nga, agwanta lang yun. Hangtod naman kakita ka og gaan-gaan nga trabaho. Maayo kay gamay ra og pliti. Gikan din ni paingon sa trabahoan. Sige bay. Tabangi ka ba? Kay trabaho ko. Mayong pagpaminaw sa Lex Pino. Nagwatahon ko lang yung trabaho ha. Total, interest tanto raman eh. Basin nila sa umaabot. Nakakita ko kagaan yung trabaho. Kumusta mang trabaho ni mo, Dong? Medyo kapoy pa. Pero, sige lang. Ako lang na yung gwantahon pa. Kay basin pa dahil makakita ko mayong trabaho sa umaabot. Maog yun. Sige lang. Kumbati lang yun. Ayaw lang yun pagpakawa o paglao. Jay, punta niya rin yung binasa na yung napita na hong. Kana. O ya! Inaya ka baligas kong diya sa itungtungan mo. O ya! Uy! Naligas ko! Ay! Siya nasa nga trabaho, dili gid malikayan ang disgrasya. Naligdas ko sa kong gitumban o nahugo. May nalang gani kay nasangit ko sa damba o wa ko malahos sa simento. Sa pagkakaroon, nagpaayo na lang ko sa kong bunog. O sa gyapon, nangandoy ko nga makakita rag maayong trabaho sa umabot. Di na lang kutob. O daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kato mga hikalang kaagi ni Jay nga taga Valencia, Carcar City, Cebu. Uban sa awit, ngayon kipangayo awit nga nagulahan, panalangin. Ang mga kaagi gibuhatan ni Dua sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga hikalag, mga sulkin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usag kawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usag kawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpamina. Pero may ikaw na naman kontak ka man. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Dr. ni Ilin Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatog kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jande, 40 anyos, taga Mabolo, Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati sa akong tiil nga hangtod karon way undang ang paghubag. Aron yung isabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Congratulations, Jandy. Promoted ka na. Salamat kay ma'am. Og tungod niya niya, mag-celebrate ta. Naay Unli Seafoods nga bagong abli. Mga unta dito. Sige ma'am. Mau ba? Nangaon di mo gapon? Oo. Kung saon nga wa man ka absent man ka. Malagi.
Pero di ko palabot nga dili ko maka-appeal sa celebration sa imong promosyon, oy. Angay lang gid nga, manglibre gid ka. Tagay taon niya. Di juga pagkansira. Ako sige. Jandi, ikaw may na-assign nga mao'y ipada sa probinsya, ha? Plano nga magtukod og laing office didto. Og ikaw mo'y mo train sa mga tao niya didto. Okay, ma'am. Mga pila ko kaadlaw dito, ma'am. Mga usa ka buwan. Okay, ma'am. Mingawa din sa probinsya, eh. Ay, sakto. Magpalit ko beer, be. Pangkatog lang. Ay. Aray, kasakit sa kutiin, eh. Ano? Oh, uy, nihubag ba ni? Wara ba ko'y kaila din hita? Hubag ka gini. Agay, sakitay kapon eh. Naun sa maghani. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Ha? Gout? Oo, sa akong nahibawan. Basta mo saka og maayo ang level sa imong uric acid, mo nang mahimo siya og gout. Unsa may akong itambalan eh nga. Wala ba ko'y daan nga tambal din eh. Ug dili po ko makabarog tungod sa kasakit. Unsa umanin ako? Na problema kayo ko kay first time pa nako nga nakasuway aning sakita. Wagod ko'y idea kung unsay nakaingon ani ug kung unsay akong itambal. Ilabi na nga timing kaayo nga naa ako sa probinsya ug wa ko'y kaila. Maayo na lang gani kay timing nga naay niabot ug maoy nakatabang nako. Unya. Inom mo lang tubig, oh. Salamat kayo ha. Naway sa pa yan. O, ayaw lang hilabti ang labakarag akong gibutang si mong tiil, ha? Unsa rin mong gibutangan ninoy? Pinabukalan ng aluya. Niya akong gihumol ang labakara. Yan mo na akong gibutang sa imong tiil. Ano ibuhato na mo para mahiyos ang ubag. Mura ka balikon og sa buntag, ha? Sige noy, salamat. Kasakit sa kong tiil eh. Isamot magkasakit. Balik pagkatong tiguang din eh. Oh, tugtad eh. Salamat taon. Noy! Noy, tumangi ko, Noy! Ikinuo ko. Nihubag man samot dong, eh. Nisaka namang sakit eh. Murag di buok paan na ako ang disakit og maayo. Wala. Eh, pakuha lang ka din sa imong mga kaubas trabaho dong. O padala sa ospital. Masig putlo niya ang imong tiil. Unsa, Noy? Ayaw daw, Noy. Ay, hindi kong padala sa ospital, Noy. Ako lang una ning inog pindeliver. Nya, kumusta naman? Arang-arang na, Noy. Madadaan na lang ang sakit. Pero wa magidam hiyos imong tiil dong, eh. Wala lagi, Noy. Ug sakit ang gihapon kay siya hikapon. Doktor na mo ay kinahanglan mo na dong. Sa samtang di pa uway ang tanan. Oh, Noy. Sige ra gyud og balik-balik ang sakit. Ug ang hubag, way hiyos-hiyos. Pero ako laning giantos kay mahadlo ko sa giingon sa tiguang nga basin og ipaputol ang akong tiil. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unsa gyud ni nga sakit ang akong gipamati? Sakto ba ang gingon sa akong asawa nga basin og gout ni? Ikaduhang pangutana. Karon pa jud ko nakasuway ani. Wa may nausab sa akong lifestyle. Maong nahibong ko, nakalit lang kong gibati aning sakita. Unsa gyud ay mao'y nakaingon ani. Ikatlong pangutana. Giinan na kog pain reliever ug niarang-arang ang sakit. Pero ang hubag, wa gyud bawa. Kung mao ni gitawag og gout, may tambal ba aning sakita? Ug unsa man sad? Ikaapat o katapusang pangutana.
Nagsugod ang hubag diri sa akong tiil. Unya karon kay nag-anam nagsaka padong sa akong paa. Tinuod ka ang giingon sa tiguang nga base og putlo ng akong tiil ani? May mga kaso na ba sa sama ani nga sakit nga naputlan og tiil? Palihog, tabanging tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jandi. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini nga kong suliran. Once again, ako, sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga psychological problems, kay usaman ako ka psychiatrist, mga medical problem, kay usaman ako ka medical doctor, mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa masulat suliran di kanamo. Pwede ka padala sa among email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o diba sa buhatan sa 3rd floor CR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga love of money is the root of all evil. For bida bay millions billions na imong kwarta sa bangko musige lang gyapon kag ngitag kwarta pinagi sa mga illegal nga mga pamagi di pagyapon ka dato bay pobre gyapon ka. Unsa may definition sa dato? Ang dato o mga tao nga kontento naman kung sa may mga blessings, sa may mga material things na siya, thankful siya, gratitude nga naa siya nana. Pero kung daghan na kay ka, di pa ka kontento, di pa ka dato. Okay, so ang atong magtatampo karong adlaw si John Day, 40 years old, taga Mabulo. Hubbag ko na iyang tiil. Silingan tingalin. Asaman ka sa Mabulo, John J. Taga Kasambagan ka. O de, Mabulo, maning tika. At bang Kasambagan, no? Dool ba ka diya sa ng SM? Dool ba ka diya sa Mabulo Police? O di ba ka dool simbahan? O di ba ka dool sa Kasulpik Hotel? Okay, so regards din sa mga taga Mabulo, mga embalsado, family, mga Kasambagan, no? Sila si Bob Ugros Trinidad, no? Mga tennis players sa Villa Aurora Tennis Club, mga si Lakay, Narcisi Lakay, Colonel June Albisa, Jerry Nadilla, Lulong Bantilan, naman diya mo sa Villa Aurora Tennis Club, no? Si Mike Balaso, Mike Tungson, no? So, nang uban sunod lang po kay actually sunod lagi kay dili na kay ko active sa tennis, ay malimot ako si Yungan. Pero sa tanan ng mga tennis players na naminaw na to karon, maayong pagbaminaw. Labi na gyud sa sugod sa Denliti, no? Si Ariel Luzon, Lloyd Goso, si Nestor Coscos, no? Og si Pat Katigan. Musta naman diya, no? Wayne Bacal Sender, si John Day, may tugod ni siyang tiil, no? Wala ning paningkamutan John Day, ha? Unang pangutana, unsa man gyud di ay ni nga sakit ang akong gipamati? Sakto ba ang giingon sa akong asawa nga basin og gout ni? Well, kanang gout, uric acid problem na. Inumdum na nung ko ni Kay atong electrician rin pagsuda ko rin sa record room. Sa dok sakit akong tail. Gout na ba ni? So, posible na siya nga gout, no? So, taas ang uric acid, please minimize intake or taking high uric acid food like internal organs, no? Ay problema gyud na. Okay? So, sunod ni punta na. Karon pag yun ko nakasuway ani og wala may nausab sa akong lifestyle maong nahibong ko nga kalit lang gyud nga gibati aning sakita unsa man gyud ay nakaingon ani. So ang nakaingon ni ani is diet, no? Ang cause ani is arthritis or trauma diha or naabay problema sa imong joint or tendon kang dapita sa imong tiil. Kay kung ang imong joints or tendon affected, sakit gina. Ang massage will not resolve it. Kung naa kay cyst, labi nag-tendon cyst diha, no? So, dako kayo. Ang problema, kinananig surgical intervention, no? Mas maayod makita ni siya dyan day, no? Usa ka surgeon, no? Without treatment, madaraman. Pero kung pananglitan ma-infected na, magkinanglan na ka og mga tambal ni ani. Orthopedic surgeon gyud ng hutan-aw ani, no? Kinanglan. Kung tambal naman gani, para paghuhupay lang sa sakit, posible ka mo take og acetaminophen, ibuprofen, or naproxen para pag-alibya
alibyo sa sakit. So, kung dili na siya matangtang o kung sa may nakaproblema na, basig na pa rin body pod, no? Sakit ang imong lapalapa, imong tiil. Makuha gina siya. Sunod nga pangutana, nagsugod ang hubag sa akong tiil, unya karon kay nag-anam-anam naman nagsaka padung sa akong paa. Tinod ka nga ingon sa tiguwa nga basin og putlon ng akong tiil ani. May mga kaso ba nga sama ni ani nga sakit nga naputlan og tiil. Oh, di kayo gihadlok ta ka pero nay mga kasing naputlan og tiil, no? Labi na kung taas ka blood sugar, diabetic ka. I just hope nga dili ka diabetic. Anyway, bata pa man ka, 40 years old pa man ka, no? So, go and see an orthopedic doctor, no? Para makuanin nimo, makonsulta gini nimo. Mara akong tambag, no? I hope nga dito maabot diha nga maputlan ka og tiil, paitasan no maputlan og tiil. Okay? So, alarming ni siya. Ang cause niya ani is murag kuan bitaw, John J, murag wear and tear sa auto, wear and tear na arthritis. Kung kinahanglan og surgery, we may do it as soon as possible. Kinahanglan ka og professional opinion sa usa ka orthopedic surgeon. Daghang kay tada diri sa Cebu, no, mga orthopedic surgeon. Na dia si Janos Vizcaino o iyang anak, dia si Poy Ilano, ha? O ni ako mga kaila nga maayo mangopera og mga ingon aning problema, ha. So dool nga to nila ingna lang nga gi-refer man medok ni Dr. Rene Obra. Okay, so now kasabot ka sa kong speaker nimo, John J, ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa programa kini akong suliran. Moingon ko nga until the next time, hasta la vista. Mayong pag-abot balik diri sa Pilipinas, Dr. Kin Silyuna o si Dr. Pete Silyuna. Mayang mga kaparentihan dia sa Barili nga mga sa pilido na ni Dr. Pete mga sorry nalimot ko sa iyang maiden name, no? Dia sa Barili, balo ko taga Barili ni siya. Okay? So, until the next time, hasta la vista. Bye-bye.